kuan ngisi hantod balay. Wag gyud tayo kuan nang puro gyud ta ngisi. Ha? Ha? Okay kaya di ba? Okay. Sige, ato bang rin ko niya sige ra kung ngisi hantod ta maabot sa mong balay. Basta okay na kayo, di ba? Sige, magbaktay kita. Layo pa kayong balay. Grabe kita yung ngisi na to ani. Awa lang. Awa. Tanawa way kapuslanan ning vlog pero ngisi ra kita. Tanawa. Kamu po nanaw dia, klaro kayo gangisi. Tanawa. Sige. Ulit na ta. Ngisi gagawin ko. Awa lang. Ano na akong video shot kiniros kan sa ngisi gyapon ko. Gitupload ko niya. Tanawa, gitupload ko niya. Gitupload ko niya ipadol ko sa kanal. Tot na yan niya. Ngisi gyapon ta gyud. Sige, ngisi. Ana bugo prag sa sangdaan kay basig mapandol niya ko niya. Madas magraday ko sa kahoy ani. Wa gini ron. Ipatubang na ako ng camera ba? Ngisi ra gyud ko. Tanawa, sige ra gyud ko ngisi. Challenge accepted. Ngisi hanto dali. Sige. Ngisi challenge ni. Tanawa iyo initiate ko sa tubig ga. Wa ako magtanong sa dalan. Sige ra ko katanaw sa camera. Kay ngisi ra gyud ko. Tanawa, ngisi kita. Ngisi. Ay kung kanta na. Tanawa, itubang na ko ng camera. Tanawa, ngisi gyapon ko. Ay, inasiat ko sa kanal. Ngisi na akong video. Ang naunsa man yung akong video. Wala man. Tuwa mas kanal. Hinoon ako may video. Ngisi gyapon ko na. Ngisi yun. Paspilan. Ngisi ka. Paspilan. Grabe yun yung bahikik na katawa. Ngisi po no. Sama sad na ko. Ngisi ni. Ngisi. Ngisi. Okay. Ngisi kita. Awa kita. Sige ra ko ngisi no. Ngisi. Awa layo para pa sa balay gid ay. Sige gyapon ko ngisi ani. Awa kita. Sige, panupload sige pugong pasyat sa kanal ay daghang kay libao, daghang kay limaw ni among daan ay. Ngisi ko. Ngisi. Grabe kayo no. Mo ni siya ngisi challenge. Kamo asa tama ni yung photo yung ngisi. I-challenge ta mo. Ngisi. Mga pre. Hala. Kining Peter ba critical kay daghang kayong kuan. Kanang sa ko na. Daghang kay kanal siya gagi na skill akong video gagi Ako na ay taong ko sa mga daghang critical kayo nga daghang limaw. Saan ako sa sinila sila. Sila. Tanawa. Ngisi. Ako magstorya gyapon ko na sig gyapon ko ngisi. Tanawa. Tanawa lang. Ngisi ni Pira kita free. Sige ngisi ni. Ngisi challenge. Pag ngisi mo i-challenge daw nga magngisi hantod sa inyo ay ako isa. Akong lumboy. Natagak. Ngisi ra gyap ta pre. Ngisi no. Ngisi ta pre. Ngisi. Dito ra. Tumpang na ko kamera. Sige ngisi god. Awa. Liko na ba ta? Ngisi. Asa ning agyanan oy. Ngisi. Asa ning agyanan. Asa siya tigo ana ron. Ngisi. Ito bang ako ang kamera. Ngisi challenge. Ngisi no. Ngisi kita pre. Tubang kamera. Ngisi challenge. Asa na akong gaanan ay. Ngisi to pre. Ngisi to pre. Ngisi kita pre. Ngisi good pre. Ngisi challenge pre. Asa ito sa inyong balay. Sabi pre. Okay pre. Ngisi good. Isuda niya akong nagyaran pre. Ngisi ito gyapon ta pre.
free. Ngisi gid free. Free. Ngisi gid ka free. Free. Ngisi gid free ha. Ngisi challenge si free. Okay. Okay. Okay, nakaabot og sa babaw. Arang-arang nang daan. Ngisi gid ka free. Ngisi gid ka free. Ngisi. Ngisi gid free, ngisi. Ngisi kita free, ngisihan hindi sa balay. Apit kami maabot sa balay free. Asa gini ang mga dito gani. Yan na, nabot ako sa dito. Ngisi gyapon ba free, ngisi gyapon ba free. Ngisi free. Nabot ako sa balay free, ngisi. Ang camera free. Ngisi pun free, ngisi pun bunyi. Ngisi free. Awat lagi ko sa balay pre. Ang akong challenge na okay na kayo. Oh, di ba pre? Challenge accepted. Okay. Sige, bye-bye. Nabutan din sa balay pre. Di ba? Okay kayo. Ngisi challenge. Abot sa inyong balay nga magatubang sa inyong kamera. Di ba? Ngisi challenge. Okay kayo? Di ba? Okay kayo? Okay kayo. Sige mga pre. Shout out din ako si Mirna Estrada na nag-share sa atong vlog. Katong niagi niya si Ebski Dayuta. Salamat kayo sa pag-share ninyo mga pre. Ug sa mga nag-like diha, salamat po kayo. Ug sa mga nag-subscribe sa akong channel, salamat sa inyo pre. Hope nga nag-enjoy mo kayo niya akong mga video. Simple ra kayo nga video pero okay kayo, di ba? Okay kayo. Di ba? Okay? Okay. Sige, bye-bye mga pre. Bye-bye.